Gibalhog sa bilangguan sa Inayawan Police Station ang usa ka e-bike driver human gireklamong namas-tamas sa kadungganan sa usa ka 14 anyos ka bayot. Base sa hangyo sa 35 anyos sa suspect ug subay usab sa Data Privacy Act, dili siya ipaila ug dili ipakita ang iyang naong. Tugot niya gipanghimakak ang masangil kayang gipugos pagdala minoridad nga bayot sa hilit kinapit ug didto giamong-amongan. Apan base sa investigasyon sa Women and Children Protection Division sa Inayawan Police Station nga nagpangurog ang biktima nga gipuyugan sa ginikanan pag-report sa nahitabo. Giingong gipugos sa suspect ang biktima sa pagsakay sa e-bike o gidala sa crime scene adtong gabi Sabado. Giandam na ang tukang kaso patok sa suspect din matod sa investigador nga isalig na lang nila sa piskalya ang kasong ilang iduso. Pag inaot ako, ma'am, ayaw ng taong ko ninyo tinugda, ma'am. May batas ng taon ninyo kaso, ma'am. Sinti lang ko, ma'am. Nidagan, pag human sa itabo, nidagan siya, pauli silang balay, unya mo to ni sulti siya sa iyang mama, hilak po. Pag kahibal siyang mama, nireport din sila diri sa police station.